Novena sa Diosnong Kaluoy. Ikaunang adlaw, Biyernes Santo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Unang adlaw. Karong adlaw, dad-a dinhi kanako ang tanang katawhan. Ilabi na ang mga makasasala ug ihumol sila sa lawod sa kong kaluoy. Sa ingon nga paagi, maghupay kanako sa mapait nga kagul-anan, diin ang maong mga kalag nagtukmod kanako. Labing manggiluyon nga Jesus, kinsa nga may kinaiya nga may paghigugma kanamo ug pagpasaylo kanamo. Ayaw kami tan-awa, pinaagi sa among mga sala, apan sa among pagsalig, nga among gipahimutang dinhi sa imong walay kinutubang kaayo. Dawata kining tanan dinha sa puloy-anan sa imong labing may gugmaong kasing-kasing, ug ayaw kami tuguti nga makagula gikan ni ana. Kami naghangyo niini kanimo, pinaagi sa imong gugma nga nakigiusa kanimo ngadto sa Amahan ug sa Espiritu Santo. Walay kinutubang Amahan, ilingi ang imong manggiluyon nga mga mata ngadto sa tanang katawan ug labi na ngadto sa makaluluoy nga mga makasasala, og silang tanan gaksa dinha sa labaw nga may gugmaong kasing-kasing ni Jesus. Pinaagi sa iyang masalubong pagpasakit, ipakita kanamo ang imong kaluoy, aron among pagadaygon ang dili matukib nimong kaluoy, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang rosaryo sa Diosnong Kaluoy. Jesus, nagasalig ako kanimo. Ang pag-ampo sa ikatulong takna. Namatay ka Jesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag, ug ang kalawran sa kaluoy, naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Diyos nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan, ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig, nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Yununua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, iyang buktong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo, sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala,
ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit,
Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing magkagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, hari sa kaluoy, Nagasalig ako kanimo. katapusang pag-ampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy, walay katapusan. Ugang bahandi sa pagigugma, walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy ni mga rikanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon. Apan makabaton og dakong pagsalig, nga mapahiuyon sa imong sagradong kabubuton, nga mo'y gugma og kaluoy sa tanan. Amen. Pag-ampo alang sa pagdasig. Una ako karon o Ginoo, sa gasa sa Espiritu Santo, aron pagdala sa imong labing balang pulong, ngadto sa mga makasasala, ang kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila, pinagi sa akong mga pag-ampo, sa imong bililhong dugo, aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako sa gasa sa Espiritu Santo, aron kining kabus nga mga kalag magmaya, diya sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.